Unom ka mga traffic enforcer sa Lapu-Lapu City nagpositibo sa surprise drug test kagahapon. Pulos mga job order personnel ang mga nagpositibo. Hinuon gikinahanglan pa ang confirmatory test aron pagsuta nga tigamitan gayud sila og ginadiling drogas. Ani ang report. Positive. Gikonpermar sa Executive Director sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention Conclosap, Gary Lau, nga napaubos gayud sa drug test ang tanang 53 ka mga personnel sa CTMS kagahapong adlaw human nakaapas ang 11 nga absent gahapon sa buntag. Sa initial screening, unom kanila ang nagpositibo nga pulos mga job order personnel. I was informed by Sir Mario Napoli that these employees are working on the field. So, maayo ra pod gyud nga ato ni silang gipapaubos og sinoprisya nga drug test. Hinuon ang resulta, ipaubos pa sa confirmatory test. And if proven that they're using illegal drugs, so automatically terminated gid sila. But they will undergo rehabilitation. So if sa ato ang close-up na amantay rehabilitation, no? Kung makita na to nga nagbag-o sila, we can rehire them. Kahinumduman, Setyembre 2019, 7 ka mga personnel sa CTMS ang nagpositibo sa surprise drug test. Samtang laing upat usab kanila ang nagpositibo sa surprise drug test niadtong Marso 2020. Apan matod sa pangu sa close-up, way ni usa kanila ang nagpaubos sa office-based rehab busa wa gayud sila makabalik sa trabaho. May kapin sa 200 ka mga personnel ang CTMS, apan 53 lang una kanila ang gipaubos sa surprise drug test kagahapon. Ang nahabiling kapin sa usa ka gatos ka mga personnel ipaubos ra usab unya sa laing schedule sa surprise drug test. So, at least atong gihandpick ba ang ilang head may naghandpick. But what's the gihandpick? It does not mean nga nagamit ang 53. It's just a random. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.